in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, kampanya batok sakit na tuberculosis sa Caraga Region, gipakusgan pa. Unom ka pamilya, nawad-an og Pinoy-anan tungod sa sunog sa Davao City. O kapin kun kulang, 8 ka milyon ka pesos nga balor sa marijuana, gipanglarot o gisunog na sa mga otoridad sa Lanao del Sur. Sa detalye sa ato mga balita, gikalot sa mga sundalo ang patay nga lawas sa kanhi commander sa NPA nga gilubong human mamatay tungod sa sakit. Mismong ang mga sundalo og Soko ang nagkalot sa patay nga lawas ni Daniel Bandalan alias Commander Rigoy sa Guerrilla Front 55 sa NPA. Ani ang report. Sakay sa S-70I Black Hawk helicopter ang mga sundalo, Soko ug miyembro sa pamilya, girombo nila ang sitio Tagdo Gamot, Santa Filomena, Quezon, Bukidnon. Kung asa gilubong ang patay nga lawas ni Daniel Bandalan alias Commander Rigoy, ang CEO sa Guerrilla Front 55 Southern Mindanao Regional Command sa NPA. Pag-abot sa lugar, mibaktas pa ilawom sa kakahuyan ang tropa, kuyog ang miyembro sa pamilya sa namatay. Ingon niyang mama nga kuan daw na siya kanang nagbaboy kuno sa kuan. Ako kabalo nga nana di siya sa kalihukan. So, wala na gid siya kontak sa amo, wala na gid siya wala na may nakita niya sukad na hantud karon. May among 2030 mi nagkita. Karon 2021 na pero wala siya kinabuhi. Mismo ang kanhi kauban ni Karigoy nga si alias Piot ug Emil ang nagtugan kung hain gilubong ang iyang commander ni adtong Disyembre 6, 2021. Kami man gud ang naglubong kang Rigoy sir. Na kami gud ang kuan suami ani. Buntag to hapon. Buntag sa kuan alas 5 sa kuan buntag namo gi kuan lubong na siya sa duyan niya. Tapos kami nagkalot niya gikuha dayon namo dia sa duyan niya. Ilumong na namin, akilang trapal. Nagdesisyon na siya nga ipalubong na diya. Na kami, tungod tayo ubos rami, napatuman na po sa iya ha. Nga kami ang naglubong. Maito ang kanergoy. Na pagkahuman ato, nga pag makalubong namo siya, naingon na dayon sila nga mong lakaw na ta. Sa buhi pa si Karigoy, nakakuha na og impormasyon ang militar nga nagsakit o gipasurrender kini sa tropa sa 1003rd Brigade aron matambalan. Pero wala gyud kini mituo sa mga sundalo. Ang 1003rd Brigade ay nagsisimpatay sa family ni Daniel Bandalan. Ang ating brigade ay nung malaman natin na may sakit siya noon ay nag-exert ng effort to locate him and offer support na kung nag-surrender siya ay pwede natin siyang ipasok sa ating hospital. And in fact, yung dalawang kapatid ni Daniel Bandalan or Karigoy ay ating pinatawag dito sa brigade at kinausap na tulungan tayo. Meron siyang sakit. Sumala ni Arian Jane Ucheta alias Marikit na anay problema sa kalihukan ug wala na magkasinabot ang grupo. Ang usa sa hinungdan nga nagkasakit si Rigoy. Nagdumili isab ang kauban ni Rigoy nga patambalan kini. Si Marikit misurrender sab sa militar. Napakalaki ng kanyang contribution doon sa paglulunsad no, ng guerrilla warfare. No, in terms doon sa mandate no, ng CPP, NPA, NDF sa amin. So it is very sad na sa nangyari. Giingong tuberculosis ang sakit ni Karigoy. Matud ni Lieutenant Colonel Juvenal Mark Tayamen, ang commander sa 3rd IB, naglihok sa area sa Davao City si Karigoy ug sakop pa niya ang Pakipato District. Siya ilinibing dahil daw pabigat na siya sa grupo. So ganun yung mga kalaban natin, yung mga kapatid natin sa kabila, o pabigat ka na, lilibing ka na lang na
wala man lang proper burial. Naway magsilbing paalala sa pangyaring ito, mamayan lalo na sa mga kabataan na kadalasang nire-recruit ng kabila na kung sasama kayo sa kabila, ganito mangyayari sa inyo. Hatagan og disenteng lubong sa pamilya Sirigoy ug nagpaabot sab sa ilang pahasubo ang tent ID sa pamilya niini. Unom ka mga pamilya ang nawad-an og Pinoy-anan human gilamoy sa sunog ang ilang mga balay sa Muslim village sa Davao City kagahapon. Usa sa mga gitudlong sinugdanan sa kalayo ang wala na tarong og palong nga sugnod sa abuhan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagluto lang og panihapon ng pamilya ni Mary Jean Undalok apan wala niya damha nga kadto ang mahimong hinungdan sa pagkasunog sa ilang balay ug nadamay pang upat niya kasilingan. Nakuhaan og cellphone video ni Hads Lumambas ang sunog nga milamoy sa mga balay kilid lang sa basketball court sa Purok 77, Muslim Village, Barangay Talumo, Davao City, pasado alas 5 kagahapon, Disyembre 8. Tungod dikit-dikit ang mga balay nga sagad gama sa light materials, paspas kini nga gilamoy sa kalayo. Tulo ka mga balay ang naugdaw, samtang duha ang partially damaged sa sunog. Sumala sa BFP. Kasi based sa ato ang investigation, ang hinungdan sa sunog sa katong dito sa Muslim Village is katong sugnod nga gigamit nila sa pangluto nga wala matarong og palong or wala mapalong sa katong nagpuyo dito sa katong balay nga niresulta sa pagkasunog sa ilang balay o nakadamay o 5 pangalain mga balay sa papalibot. Unom ka pamilya ang nawadan og balay nga milambigit sa 16 ka individual. Tungod sa aksidente, temporaryong namuyo ang apektadong pamilya sa portable tent nga gitaod sa Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council Talumo proper sa gym nga duol lang sa lugar. Saysay sa Bureau of Fire, mukabat sa 30,000 pesos ang danyo sa sunog. Wala hinoy na talang samaran sa insidente. Gikonsidera sa taga BFP nga Holiday Fire Hazard Month karong bulan sa Disyembre. Maong nagsigi na sila og panawagan sa mga residente nga kanunay mag-amping ug dili biyaan ang mga ginabuhat labi na human magluto aron malikayan ang samang insidente. Kumano nato ato ang pagluto, tarungon yun nato og palong ang atong gigamit nga pangluto, especially kung nagagamit ta og kaning kahoy nga sugnod nato sa ato ang pangluto nga ato yung tarungon og palong kay pag once nga naapay baga nya naapay kahoy na tendency siya nga murikindel musigag balik ug dili ginato biyaan antod nga matarong ginato siya palong. Kini na ang ika-377 nga insidente sa sunog nga natala sa BFP sukad Enero 2021 ug mukabat na sa 128 million pesos ang danyos. Mitunol na og pasiunang hinabang ang barangay ug City Social Welfare and Development Office sa mga apektadong residente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Tradisyon na sa mga Pilipino ang magbutang og lingin nga mga prutas sa lamesa sa pagsaulog sa Pasko o pagsugat sa bag-ong tuig isip palihi. Kay matud pa, ang lingin nga prutas nagsimbolo sa lingin nga kwarta o nagpasabot usab kini nga grasya. Maong karon pa lang, daghan na ang nagpondo og kinarton nga prutas, labi na ang prutas nga dugay madaot. Kay mutaas man ang demand niini. Mutaas ba ang presyo dito sa mga wholesaler? Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sayo nga nangumpra sa iyang mga ibaligyang prutas ang negosyanteng si Agnes Iniego diri sa Monteverde, Davao City. Kinarton ang iyang kumprada sa mga prutas. Sumala ni Iniego, siya na mismo ang nagaripak sa mga prutas. Una niya ipang-deliver sa iyang mga suking customer. Ginakumpra na mo din niya sa mothers by box. And then amo na siyang ginaripak, and then among gina-deliver sa mga office, sa mga regular customer gyud namo. Kay aside pa ana, kani mga ginakuha namo nga mga produkto nga prutas diri kay mga bago jang deliver gika pa jud siya sa van. Then mga fresh jud among ginahatod sa mga regular customer namo kay para
ang mga customer namo ganahan pud sila mo palit sa mo ang mga prutas. Ginaplastar sa bugtarong sa negosyanteng si Cheralyn Caballes ang iyang mga baligyang prutas diri sa iyang pwesto sa Monteverde. Mato di Caballes, bisan pa man nga misaka ang presyo sa prutas, apan nakabintaha gihapon siya, labi na nga taliabot ang Pasko, kay sagad sa ginapalit sa iyang mga suking customer ang mga lingin nga prutas. Sa una hinay karon ni angat-angat na karon. Ang kuan sa mga bilog-bilog kay hapit na Pasko, tapos New Year mga cat, grapes, apple, pungkan, pears o kuan. Mahali naman siya karon ang kuan sir kay December naman tapos kay sa unang bulan medyo kuan yun. Murag ni ikuan na po doon kay open na ba open. Ang presyo sa iyang mga prutas nga gibaligya, ang ponkan 100 pesos per pack, kiat-kiat 100 pesos per pack, grapes naa sa 250 to 450 pesos depende sa klase. Ang apple tagtulo 100, ang orange anaa sa 100 peso per pack. Supplier og mga prutas kining usa ka tindahan diri sa Monteverde. Matud sa cashier sa tindahan, kung asa nagakumpra og makinarton ang mga negosyanteng prutas, dako ang kalahian sa una ug karon sa ilang negosyo. Karon sir, same price lang siya pero kumpara sa una nga kanang status good sa or dagan sa kanang pagbaligya namo is mas kusog sa una kumpara karon kay usually manggod kato sa unang mga tao nga nagabaligya is katong mga nawadag trabaho so moto ilang way para makasurvive sila so mas kusog yun sa una kumpara karon. Ang matag karton sa prutas magdepende sa klase niini. Sama sa China grapes nga ang 5 hangtod 6 kilos anaa sa 800 pesos ang presyo. Ang apple nga 35 ka buok ang sulod sa usa ka karton anaa sa 750 pesos, samtang ang ponkan 900 pesos ang usa ka karton. Samtang sa bangkeruhan, muna sab og pamaligya sa iyang mga kinumprang prutas ang negosyanteng si Rehena. Saysay niya, tungod misaka man ang presyo sa iyang gipangumpra nga mga prutas, mipasaka usab siya og presyo sa iyang gipamaligya aron makabawi-bawi sa iyang kapital. Ay nisaka jud karon sir kay tungod sa no season ang prutas ba medyo mahal jud karon ang prutas karon kay wala kay bisita pod ang Davao. So medyo hinay jud ang ron palit dili pareha nga same sa nangaging karon kay wala kay bisita mo gud ato ang ron Davao. Medyo mahal jud ang prutas karon. Labi na mangustin. Ang mangga mahal jud ang mangga ron. Pomelo, medyo mahal-mahal ang pomelo karon kay wala kayo harvest ba. Kung sa Monteverde, per pack ang baligya sa mga prutas, diri sa tindahan ni Rehena, binuok iyang baligya gawas lang sa mangga ug mangustin. Ang mangustin, 180 to 200 ang matag kilo. Ang mangga, 120 pesos per kilo. Pongkan, 20 pesos ang buok. Apple, anaa sa G's, 20 ug 35 ang buok depende sa klase. Ang orange, tag 35 ang buok. Ang kiat-kiat, 60 to 70 ang pack. Dagan ang supply sa mga prutas sa syudad, apan hinay pa karon ang demand niini tungod sa padayong epekto sa pandemya. Apan bisan pa man nga miusbaw ang presyo sa mga prutas, naglaom gihapon ang mga negosyante nga mudagsang ang mamalitay sa mga mosunod nga adlaw. Labi na nga haduol na ang Pasko, kay naandan na nato mga Filipino nga magbutang og klase-klaseng mga prutas sa ibabaw sa atong mga lamesa. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi! Senior citizen nga wanted sa kasong pagpanglugos na si Kop. O kapin 500 ka mga mag-uuma gipanghatagan og organic farm inputs. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok.
we will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Sa unang higayon, gipasundayag sa nasod Japan ang barko sa Philippine Coast Guard nga gipalawig kini sa kadagatan sa Japan una mo biyahe sa Pilipinas ang 97-meter nga multi-role response vessel sa Philippine Coast Guard. Ani ang report? Gipamatud-an na karon sa Philippine Coast Guard nga dili na sila malupig kung barko lang ang hisgutan. Kayning bag-o, gipalutaw sa kadagatan sa nasod Japan ang 97-meter multi-role response nga barko sa Coast Guard sa Pilipinas. Gihimo kini sa Mitsubishi Shipbuilding Corporation ug ang modelo base sa disenyo sa Japan Coast Guard Kunigami class vessel. Aduna kini maximum speed nga dili moubos sa 24 knots ug endurance nga dili moubos sa 4,000 nautical miles. Aduna kini kapasidad nga maghimo og maritime patrol sa kadagatan sa Pilipinas, apil na ang West Philippine Sea ug Philippine Rice. Kung moabot na kini sa Pilipinas, makapakusog kini sa kapasidad sa Coast Guard ug makatabang usab sa maritime search and rescue, maritime law enforcement ug sa humanitarian assistance ug disaster response operations. Niadtong Martes, Disyembre 7, may bisita si Japanese Ambassador to the Philippines, His Excellency Kushikawa Kazuhiko, kang Philippine Coast Guard Commandant Admiral Leopoldo Laroya sa National Headquarters sa Coast Guard sa port area sa Manila. Atol sa meeting, gisaysay ni Japanese Ambassador Kazuhiko kang Commodore Laroya nga naghinam-hinam na siya sa pag-abot sa duha ka 97-meter multi-role response vessels nga gitakdang moabot sa Pilipinas gikan sa Japan karong Marso, ang unang barko, ug ang ikaduha sa bulan sa Mayo 2022. Gipanglarot o gidabdaban sa PDEA, kapulisan o kasundaluhan ang plantasyon sa marijuana sa Lanao del Sur. Kagahapon sa hapon, Disyembre 8, natultulan sa mga otoridad ang 3 ka hektarya nga plantasyon sa marijuana sa hilit nga lugar sa Barangay Ragayan, lungsod sa Maging. Gibana-bana ang 10,000 ka mga punuan sa marijuana ang gipang-ibot o gipang-sunog sa lugar sa PDEA Lanao del Sur sa Provincial Office sa BARM PNP Drug Enforcement Group sa Lanao del Sur PPO, 103rd Brigade ug 5th Infantry Battalion sa Philippine Army. Gibana-bana ang nagkantidad sa 8 ka milyon ka pesos ang nalarot nga illegal nga droga. Nagpahigayon na og follow-up operation ang mga otoridad sa pagsuta sa mga nagtanom, nalambigit o financier sa plantasyon. Sikop sa buy-bust operation sa PDEA o kapulisan sa Malalag, Davao del Sur ang usa ka habal-habal driver samtang sa lungsod sa Padada nasikop sab sa PNP ang top 1 most wanted tungod sa kasong pagpanglugos. Ani ang report ni Ronnie June Otero. Sikop ang 43 anyos nga habal-habal driver nga si Margarito Abugan alias Romeo. Human kini mapalitan og balor 500 pesos sa Cebu sa gihimong buy-bust operation didto sa Burok 5, Barangay New Baclayon, Malalag, Davao del Sur alas 10:30 sa gabi kagahapong adlaw, Disyembre 8. Matod sa hepe sa Malalag Municipal Police Station nga si Police Captain Josebel Zamora, dugay ra nilang gipanida ng illegal nga lihok sa maong suspect. Pila na po may kabulan nga subaybayan ni sir, kauban na mo ang mga confidential informant, mo ang mga asset, doon na kabulan nilabay, sige mig monitor sa help po sa uban nga mga law enforcement agencies like PDEA ato ang Provincial Drug Enforcement Unit, the BE. Finally, nakuha yun na mo niya mo ang subject.
Samtang sa lungsod sa Palada, nasikop usab ang gilang top 1 most wanted sa municipal level. Ang suspect gilang si Ricardo Katipay alias Wardok, 73 anyos, nga residente sa Purok 3, Barangay Piapi, Palada, Davao del Sur. Dugay kinakining nagtago-tago mga nasa mga katuig gikan atong nahitabo pagkahitabo ato yung krimen nga gihimo katong straight nga kaso nga ang biktima is usa ka minor. Amo lang ning na monitor pinaagi sa atong stasyon na create bangod ni trackers team kabahin aning mga most wanted ug other wanted para madakpan kining mga naay mga kaso. Nasikop ang suspect alas 7:30 sa gabi nitong Disyembre 7 sa gihimong joint manhunt operation dito sa Purok Melendres, Barangay Kalumpang, General Santos City. Bit-bit sa kapulisan ang orden de aresto nga pinirmahan ni Honorable Judge Carmelita Sarno Davin para sa kasong lugos. Way piyansang girekomenda ang korte alang sa temporaryong kagawasan sa suspect. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Dugay nang nagsigig kampanya ang gobyerno nga tuldukan na ang sakit nga tuberculosis sa nasod. Apan, nagpabilin lang gihapon kining top killer disease sa Pilipinas. Sa Caraga Region, adunay collaboration tali sa pribadong grupo LGU aron palapdan ang ilang misyon sa pagtabang sa katawhan nga malikay sa sakit nga TB. Ani ang report ni Arjon Sabalde Ramones. Base sa datos sa Philippine Statistics Authority, kun PSA, 66 ka mga Filipino ang mamatay kada minuto o 1,591 kada adlaw. Nagpabilin nga naa sa top 10 nga killer disease ang sakit nga tuberculosis kun TB sa Pilipinas. Sukad Enero, nitala sa Department of Health og 24,462 ka kaso og dinhi sa Agusan del Sur. Adunay 711 ka aktibong kaso ang natala sukad Enero hangtod September niining kasamtangang tuig. Sa probinsya sa Agusan del Sur, sa Provincial Health Office, natay active cases nga 711, no? So as of January to September na siya 2021. Pero ang atong na total treat, natay na total treat nga 977, tapos natay cured nga 951 sa 2021 as of September lang na siya. Tungod niini, nakig-alayon ang usa ka pribadong grupo sa Provincial Health Office ug sugod niadtong Nobyembre 25 naghimo sila og mobile clinic aron matabangan ang mga residente nga dunay tuberculosis. Ang aktibidad dinhi sa Agusan del Sur gipahigayon sa kasaudugan sa International AIDS Day kay sagad sa problema HIV or AIDS mulambigit sa baga sa tao. Karon ang ikaduhang adlaw dinhi sa San Francisco sa paglunsad sa mobile clinic sa DOH sa Provincial Health Office ang PBSP kun Philippines Business for Social Progress sa Agusan del Sur ug ang Maradeka kun Maranao People Development Center Incorporated, usa ka non-government organization din isa sa mga nag-unang miasikaso sa mga buot magpasusi kung aduna ba sila'y TB. Atay mobile X-ray activity, no, funded by Global Fund in partnership with Maradeka and PBSP. So there is Agusan del Sur, natay schedules na set. Supposed to be ang schedule na to ka August ni siya. So in spite sa atong pandemic, no, daghan tay mga kulian na hitabo, so na-schedule ang atong activities.
Apil sa serbisyo nga gihatag ang libreng konsultasyon pinaagi sa free mobile chest x-ray screening activity o ang free sputum collection for Gen Expert. We observe po along the way in Caraga, especially dito sa Agusan del Sur. So na-observe po namin na through the help of Maradika na nakikiisa po sa pagtugon sa address po ng mga issues sa tuberculosis. So nakikiisa na po ang mga taong bayan sa Agusan del Sur. Especially hindi na po sila natatakot kung ano po yung diferensya ng COVID sa tuberculosis. Aron nga mas maserbisyohan ang katawhan sa Agusan del Sur, mas gipahalapad pa ang libreng programa sa mga munisipalidad pinaagi sa Rural Health Unit sa musunod nga mga lungsod. Sa December 9 to 10, RHU Trento. December 13 sa may RHU Bunawan. December 14 sa RHU Santa Josefa. December 15 sa RHU Sibagat ug December 16 sa RHU Veruela. Bisan pa man sa hulga sa COVID-19, mas gipakusgan sa DOH pinaagi sa Provincial Health Office ang dugang extension sa pagsuporta sa National Lung Month nga sa bulan sa Agosto unta na kini mapahigayon. Gikan nga adtong Nobyembre 25 ug hangtod kagahapon, nakatala ang Provincial Health Office sa Agusan del Sur og halos 2,000 ka mga katawhan nga naserbisyohan sa maong programa. Sa lungsod sa San Francisco, adunay 98 ka mga individual ang nagpositibo sa tuberculosis, apan mokabat na usab sa 400 ka mga individual ang nakabenepisyo sa mobile clinic. So far kagahapon naka-exit og 259. And this time, 100 plus na daw. Pag-start na, 200 plus na. So, na to 300 plus more or less. Ang target nga gihatag sa DOH sa tuwa is 200 a day. So, meaning 400 tanan ang atong target clienteles. And fortunate nga, as early as this karon nga time, niabot na tas 300 kapin. Ang tuberculosis usa ka impeksyon nga moatake sa baga sa tao ug sama sa COVID-19 motakod kini pinaagi sa droplet kun laway sa tao ug pwede kanang mataptan pinaagi sa pagpanghatsing, pag-ubo, labi kun walay langon ang lugar nga inyong nahimutangan. Ang mga sintomas sa TB mao ang mosunod: pag-ubo sulod sa 3 ka semana ug mas taas pa, ubo nga dunay plema, pagpanakit sa dughan ug medyo sakit-sakit na mo ginhawa, pagpamayat nga wala tuyua, tora, pagsingot atol sa kagabion, pagpangurog ug walay ganas sa pagkaon. Kung atong lantawon, ang tanang sakit adunay kalambigitan sa atong lifestyle ug sa atong ginakaon matag adlaw. Importante nga nutritious ang atong mga pagkaon kay kini ang mohatag kanato og kabaskog. Ang gulay usa ka importanteng putahe sa maayong lawas. Ang tuberculosis ang isa sa mga dugay na nga balatian. Halos dekada na nga hangtod karon gipaningkamutan pa nga matuldukan sa departamento sa panglawas. Sa atong mga katawhan, dili magduha-duha sa pagduol sa mga eksperto sa bisan unsang balatian ug mas makimong responsable sa panglawas aron mas progresibo nga Pilipinas. Arjun sa Valderramones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Kapin-unom kagatos ka mga mag-uuma sa North Cotabato ang nakadawat og organic farm inputs gikan sa provincial government. 1.5 million pesos nga balor sa organic farm inputs and materials ang gitunol sa 632 organic farmer beneficiaries. Una nang gipaabot sa mga mag-uuma sa Office of Provincial Agriculture ang gipangayo nilang suporta aron mapadayon ang organic farming sa probinsya. Gidawat sa mga representante sa mga organisadong grupo o individual ang mga organic inputs o gitudluan sab sila sa mga insaktong paagi sa paggamit niini. Lakip sa mga organic produce sa mga mag-uuma sa probinsya ang kakao o yellow corn. Sa pagsaulog sa Pasko o pagsugat sa bag-ong tuig, nahimo ng tradisyon sa mga Pilipino nga mahiligon sa karning baboy nga ipahapa sa ilang mga lamesa ang init nga lechon. Apan, matod sa statistics ni atong tuig 2019, dinhi sa Pilipinas, ang ischemic heart disease
maoy nagunang hinungdan sa kamatayon og hapit 100,000 ka mga Pilipino ang apektado niini. Busa ang mga health conscious nga mahiligon sa karne, nangita na og laing putahe og kanding. Ang ilang second choice kay sagbot man ang sagad nga kinao niini. O kay taas man ang demand, syempre, taas usab ang presyo sa kanding. Atong tukion, ang merkado sa kanding pinaagi sa report ni Ronnie June Otero. Kay hapit na ang Pasko og bagong tuig ug mauso na usab ang lechon. Apan daghan usab ang mga health conscious naglikay sa kolesterol, maong ang next option karne sa kanding. Dinhi sa Diversion Road sa Barangay Dawi sa Digos, Davao del Sur o General Santos Highway, makita nimo ang murag naka-apartment nga display sa kanding. Hapit na pulo ka tuig nang nagdegosyo ang pamilyang git-git og kanding og matag tuig ang bulan sa Disyembre mao ang bulan kun diin at peak matud pa ang ilang halin sa kanding. Matod sa tenderong si Archie Delarmente, daghan silang baligyang kanding karon kay naglaom sila nga daghan ang mamalit kay naglikay sa litson. Kay taas man og demand, nangandam usab sila og gidaghan ang ilang kumpra. Kana panulog Pasko, sir. Why na mahal-mahal ginagyan. Kay diin po kay kanding itaonon kanding mahal po pinagbaligya po ng mga tao. Ang presyo sa kanding dinhi depende sa gidakon og sa rasa. Mamili ka gikan sa 3,000 pesos hangtod sa 12,500 pesos. Kay Disyembre na gilauman nga mosaka kini ngadto sa 4,500 pesos hangtod 15,000 pesos. Dili lamang daw mabalaka kay makahangyo rata. Og aron dili sila mawad-an og paninda, mutuyok sila sa mga nagkadayang lugar aron mangumpra. Naman may kakumpram sa gasa. Sige mga naman may siya na mga kumpramin. Sayap. Naapektuhan ang ilang negosyo tungod sa pandemya, tungod sa mga lockdowns, temporaryong gipasira sa negosyanteng si Roberto Gitgit ang iyang display area. Napay COVID sir, hinay ko kayong palit, kay wala mo kayo makagawas-gawas nga tao ko niya. Nihit po kayong kanding. Apan, kay luwag na ang quarantine restrictions, nabuhian og dugo ang amo ni Archie labi na kay bulan sa Pasko og daghan na usab mamalit sa ilang tinda. Kabahin na sa kultura nato mga Pinoy nga dunay pagkaon sa atong lamesa panahon sa Pasko og sa pagsugat sa bag-ong tuig. O karon, planuhan na unsay imong iandam, litson nga baboy o kanding. Apan, ayaw kalimot, mas importante nga malipayon ka sa imong gipamalit. Ronnie June Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Ug mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita ug impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. 16 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!